37 sa Book of John chapter 7. Tulo ka verse atong basahon mga kaigsuonan ko. The Bible said, in the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried, saying, if a man thirst, let him come unto me and drink. He that believeth on me, as the scripture hath said, out of his belly shall flow the rivers of living water. But speak he of the Spirit, and they that believe on him should receive. For the Holy Ghost was not yet given, because that Jesus was not yet glorified. Hallelujah! Tanan mo ingon dalaygon ang Diyos. Ugon niya sa katapusang adlaw, ang labing dakong adlaw sa piyesta, si Jesus mitindog ug misinggit nga nagingon, kung adunay taong giuhaw, tanan mo ingon giuhaw, tanan mo ingon giuhaw, umari ka mo, umari siya kanako ug uminom. Sa musalig kanako, sumala sa giingon sa kasulatan, gikan sa iyang kasing-kasing. Tanan mo ingon kasing-kasing. Mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi. Ug siya nagsulti nini labot sa espiritu nga pagadawaton sa musalig kaniya. Kaya ang espiritu wala pa man ikahatag sanglit ni adtong tungura, si Jesus wala pa man himayaa. Tanan mo ingon amen. Another verse sa dili pa mo moadtos paglingkod mga kaigsuonan ko. Praise God. Ikaduhang Hari kapitulo 4. Versikulo 6, 7 ug 8. Hallelujah. Naminaw pa ba ang tanan mga igsoon? And it came to pass, when the vessels were full, that she said unto her son, bring me yet a vessel. And he said unto her, this is not a vessel more. And the oil stayed. Then she came and told the man of God, and he said, go, sell the oil and pay the debt, and leave thou thy children of the rest. Tanan mo ingon amen. Hallelujah. Basahon ako ni sa atong pinulungan, og nahitabo sa pagkapuno sa mga sudlanan. Tanan mo ingon sudlanan. Nga siya miingon sa iyang anak nga lalaki, dadi pa ako gusa ka sudlanan. Tanan mo ingon sudlanan. Og siya miingon kaniya, wala na ilaing sudlanan. Og ang lana mihunong. Mga kaigsuunan, mga kahigalaan sa tanan nga niya karon dinhi. Praise the Lord. O bisan pa man sa atong mga kaigsuunan, mga friend nato, mga igsoon, mga followers nato sa Facebook live streaming. Hallelujah, panalanginan tang tanan karon kung maminaw ta sa pulong sa Dios. Gideklarar nako na pinaagi sa ngalan sa Ginoo nga ang tanang maminaw karon sa pulong sa Dios makadawat gyud og panalangin nga gikan sa Dios. Come on, clap your hands. Hallelujah. If you believe. Come on, clap your hands one more time. Hallelujah, hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Praise God, dumalahon ko kamo ni atong family day karon mga igsoon sa mensahe. Bring me another vessel. Dadi ko og lain pang mga sudlanan. Monay kanindot diha sa mga pagwali, monay mga kanindot diha sa mga pag-awit. Kay samtang mag-awit ang mag-awit, samtang magwali ang mga magwawali. Mabati na nato ang lihok sa presensya sa Dios. Og monay akong gibalik-balikan ani nga simbahan. Monay kanunay nako adtuan na nga dapit ngano, bisag unsa kalayo, bisag unsa ka gasto, moadto ko tungod sa presensya sa Ginoo. Tanan mo ingon amen. Mas magisgot kag panalangin, gisukod ang imong pagtuo. Mas magisgot kag milagro, magisgot kag kaayuhas balatian, gitsukod sa Ginoo ang atong pagtuo. Hallelujah! Everybody say hallelujah! Busa dining taknaa kung gusto kag daghang panalangin material, tuuhi nga ang Dios mo supply sa imong panginahanglan.
Gusto kag kaayuhas balatian, tuohi nga ang Dios maghatag og kaayuhan sa imong balatian. We declare healing in Jesus' name. We declare prosperity in Jesus' name. We declare blessing in Jesus' name. We declare revival today in Jesus' name. Tinigtak na ang mga kaigsuunan ko, glory to God, hallelujah. Mga kaigsuunan ko, nagadumala ako sa mensahe sa tanan nga niya karon din nagtuo ko mga igsuon ko nga ang Dios mo panalangin ka natong tanan. Ikaw ako nga ni adinhi sa palibot mga igsuon, hallelujah. Ihatag lang gyud nato 100% nato nga igdulungog pagpaminaw nato sa pulong sa Dios. Dili pakyason sa Ginoo, tagbuon gyud sa Dios. Sa dili pagkamuli sa imong balay, sa dili pagkamuli sa imong Pinoy anan, tagbuon na sa Ginoo ang imong mga panginahanglan. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsuon. Hallelujah. Kanunay ta mag-iskot nining pulong nga revival. Alang sa tanang mga kaigsuunan. Yang people, tatay ug nanay, tanang nangalagad sa Dios. Nag-iskot ta kanunay, what is revival? Kasagara madunggan nato sa mga membro, mga kaigsuunan, gusto nila ma-revival. Asa man gikan ang pulong revival. Ang root word sa revival gikan nas pulong revive. Amen. Amen. Ang revive mga igsoon, ang unang ikaduhang liter sa word nga revive, R-E, re. Ang tanan maingon re. Pagtanaw nimo ang imong gipatukod nga balay, pagtanaw nimo nga murag na ay kulang, imong i-reconstruct. Tukod na, pero naapay kulang, reconstruction. Rebuilding. Ang tanan mo ingon, amen. Bago ang imong lisensya sa pag-drive, pero kinahanglan moabot ang panahon nga imong i-renew. Yes, nana ko'y new license. Dili ba magpasabot na nga di na kamo kuha pag-otro, dili mo baguhon pag-otro tungod kay nana kay lisensya. Ang tanan karon sa gobyerno, bisan asa pa ka mga igsuon ko mo adto ka mga sa driving na lisensya, magpatukod kag building kinahanglan na lisensya, magbutang kag tindahan na lisensya, magnegosyo ka na lisensya, magpakasal ka na lisensya. Natural, kandugon ta, minsahian ta, sultihan ta, kay samtang wala pa mo balik ang Ginoo, preparado na tang tanan, wala na tayo ikapangulipas panahon sa hukom sa Ginoo. Hallelujah. What is revival? From the word revive. Revive nagsugod sa letter R, letter E, re. Amen. Amen. Mao na nga sa nangalagad sa Ginoo nga dili wala na bautismo sa ngalan sa atong Ginoo Hesukristo. Kung nabautismohan ka sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, panahon nga maribaptize ka. Pastor, nabautismohan naman ko, dugay ng panahon. Nakasabot ka sa gibautismo sa imo, wa, so rebaptize. Amen. O sa gibautismo nimo, ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu. Pila ka persona ang Dios igibautismo sa imo? 3 ka persona, walas Biblia. Kinahanglan mo dawat kag rebaptize. Unsa may i-rebaptize? Yes!
Yes, ang pulo nga rebaptize. Nabautismuhan na ka. Asa man ka gikan mga igsuon ko nga simbahan. Gikan man kas Katoliko, gikan man kas Baptist, gikan man kas SDA, gikan man kas Methodist, gikan man kas GIL, gikan man kas born again, gikan man kas mga siktang Trinitarian. Kinahanglan ma-rebaptize ka in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Kay walay laing gikahatag sa silong sa langit. Ngalan ngay kaluwa sa imong kalag. Ngalan lamang ni Jesus Christ. Wa pa kay bautismo diha, pag una-una na. Bautismado na lagi ko, pastor. Unsay bautismo imong nadawat? Tulo ka persona sa usa ka Dios? O tulo ka persona sa tulo ka Dios? Si Apostol Pablo wala siya nahibaluan nga tulo ka persona ang bautismo. Si Apostol Pablo ang mga apostoles wala sila nasayran nga gitudlo sa Ginoo nga adunay ibautismo ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu. Ang gitudlo sa Ginoo nila nga bautismo mga igsoon nga mao'y ipatuman mao ang ngalan ni Jesus Christ. Mura dili Pentecostal ning wa na malakpak ay. Nalipay ba mong bautismado na mo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo? Just raise your hands and give Him the praise kung bautismado ka sa ngalan ni Jesus Christ. Tanan mo ingon, amen. Usa, ang word nga revival, the improvement, ang tanan mo ingon improvement. But pasabot sa revival, improvement. Improvement in the condition or strength. Maunay word nga revival. Condition of strength. Dili kanunay ang Kristohanon kusgan. Wala magpabili ng Kristohanon dasig permanente. Dili di mo kagarantiya mo taas ka sa imong kamot ug moingong ka nga ako ra gyud ning Kristohanong di maluya. Kay basig mo ingon ko nimo bakak na. Mao na kinahanglan na ay revival. Improvement of strength. Asa dapit makuha ang revival. Asa dapit makuha ang improvement sa imong kusog. Asa dapit imong makabatunan ang improvement sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Walay lain tambong kanunay sa pagsimba diha sa Dios. Ayaw limitahi ang gahom sa Dios. Church, naglingkod mo diha, ayaw limitahe ang milagro sa Ginoo. Church, kung gusto kang dagkog milagro, paliho ka ang milagro, ang gahom sa Diyos sa inyong kinabuhi. Lord, grabe kung ikaw makakitaan to mga igsoon. Naggikan ang lana sa gamay lang sudlanan. Nang gamot ang dagko kayong mga tibod, mga banga, mga igsoon nga dagko kayo nga walay sulod. Pag-abot dito gitimburan nila igsoon ko. Taod-taod balik na pod, timbod na pod, napuno na ang tanan. Nangutana na dayon ang Ginoo ang pulong sa Dios. Si Eliseo, naapabays nga sudlan. Niingon ang babaeng mga anak nga lalaki, puno na ang tanan. Abi ninyo ang pinakanindot nga panghitabo nga senaryo aning milagro sa Dios kinabuhi ning babayhana. Amen. Daghay mga Pentecostal bautismado kita ang panudlanan sa lana nga maong espiritu. Pero daghan dugay na di paghihapon kabalo mo daig sa Ginoo. Daghay bautismado dugay na pero maulaw paghihapon sa pagdaig sa Diyos. Maglingi-lingi pa. Church, ayaw naglingi-lingi during sa revival, during sa altar calling. Siguro nga ang imong panudlanan mapuno sa lana. Puno ng tanan, ana ng alagad sa Diyos, Eliseo. Napawa na isulan.
Wala na puno ng tanan. Okay, puno ng tanan. Panahon na karon, mag-enjoy mo. Kay makabayad na mo sa inyong utang. Tanan yung problema, kining naa sa inyong balay karon, sobra-sobra pa ni. Ang kasubo nga gibati sa babae, gipulihan og kalipay sa nang midangop siya sa Dios.